Halo mga bay, kumusta mong tanan diha? Sa tanang naglantaw karon, mayong gabi mayong adto, mayong palis. Mayong buntag, mayong kadlawon kung ano sa mga orasa nga sa inyong nahimutangan karon. Ako nang hinawot nga na ako mo sa mayong kahimtang. So, inyong nakita na nagatubang na po ko sa mga pagkaon, no? Ang takna sa kahapon nandin karon alas 4:30 sa hapon. So, maupay pagkaon sa inyong inday. Ala, pagkukad na mo diha kay mga unta. Diara ang kuan. Diara ang dahon, diara gaandam na murag mabay pagpanurok. Dagko sa dahon. Ang akong sudan kuan para sa manok. Nagluto man ko karon og kanang masbos diyay ang tawag diri. Masbos diyay ang tawag nila diri og murag tinibuok manok sa ato agod lechon manok unsa ron. Kada adlaw na lang manok kada adlaw. Ay, Ginoo ko, wa laing sani, wa laing madaog-daog dinhi kundi manok ra gyud sa mga unta ninyo. Kaon tupong tuhod. Gahapon lagi ang lakaw. Eid Mubarak. Eid Mubarak dinhi. Amo ko kasabot ko. Unsa ni Eid Mubarak? Akong nibaw-an mo siya kanang kaan ba Pasko o bagong tuig nila. Nya kaduha man ni sila mag-celebrate og Eid Mubarak. Eid Mubarak ini gahuman sa Ramadan. Eid na siya. Kay kung Eid kay akong nasabtan kay kanang manghatag sila og mga kwarta, mga sinina ana, mga gamit, sa unsa. Mura na ako nasabtan. Pero sabot unsa na siya, bagong tuig o Pasko ba na. Dayon, maayo na lang din hike. Manghatag sila mga karsunis, sinina. Nakatigom intang og karsunis din Pila ka Ramadan, kada Ramadan, duha ka parisan man, kaduha ka karsunis ko. Tigom na gid ta, wa ko palit karsunis ako man. Hinatigom na gid sa mga hatag-hatag nila. Yung unang amo nako, sos. Dagko kay uniform hatag. Basta Eid na. Nipong pag ito kay bata man akong alaga dito. Hala, sige pangan. Sige mig pang adto sa mga balay-balay. Dahan balay pang tutuyukan. Mintahan na diri kay duha ra ka balay mga ito ang hapon. Nindot man po man sig ato mga balay-balay kay makasapi man ka. Magmamas ko ba? Ngisi-ngisi lang ka na. Haway kay hindi lang. Nanay, tao, Eid Mubarak, na may dagway. Ay, ginawa, may mot ni mga dagway, masig ngislit. Una ay mga tao, hala, sige, great, na ay muhatag, na pwede dili muhatag, magyayaw min siya, siya man na siya, pwede man kakuan. Hindi mga hatag, sayang atong pag-rin. Masige, magyayaw na dapin. Nya. Napi uban mo hatag, mangutana. Unsa man ka? Christian ka, Muslim ka? Mingog Muslim, dako-dako. Mga Christian, gamay-gamay. Kung nga man sila nga, nanglan man pangutan-on og Muslim o Christian, perso man silang tawo. Ano, kuan di, ngayon di, ug hatag di, di na kinanglan na mangutana. Parehas man silang tawo niya, parehas lang po gatrabaho. Mga serbisyo nila. Wala, ining ubang kay mangutana mag-Christian o Muslim. Then mo to. Gapon sa sakyanan pa me. Ingon na himungaan nga. Kay ang ako mang alaga nga bunso nagmaniho katong biso. Ang ina na sa himungaan natapad lamin tulo ako si Rona din katong himungaan. Ang amo nga bayi. Ingon na piso nga. Hapit sa bangko. Bangke man tawag. Bangke.
hapit sa bangke. Ingko kini withdraw na ni mga tag gini ron. Anak ko nahuna. So una ra. Baguman hatang gidi ay. Katong ni bakasyon sila sa Turkey, sa kabulan sila dito kapin or sa kabulan ba. Pag uli, wala sa gihatag nga pasalubong. Pero nang labay sila og mga itong makita nyo nga nag-live bitaw ko naglabay sila mga sapatos sa mikana. Gamay ra mong gipili kay mga guba naman nya ang uban pod mga laksi na ba. Dugay na kaito silang kabinet hapa panglabay ka lang hapit na gyud usan lang kasuotan wa na. Dayon mo to na yun siya nga. Wa jud ko nakapalit og pasalubong ninyo sige lang kay kwarta na lang akong ihatag niya anang himungaan. Di kami po gaingon man gudaan so kami po sige po miglaom nga kung saan man siya mahatag og kwarta ay ingon man siya nga mahatag man siya og kwarta pa sa lubong man jud lagi magkuan ni Rona nga tawa na pud mi Jesus kadugayan kanus sila naabot adto silang 20 city naabot nya hapit na mo sa kabulan gahapon ra ni hatag abi na ko dili na gid siya mahatag nalimtan na ba niya kay wala niya malimti so gihatag niya gahapon G's yung gihatag ang 5 para kuno to pasalubong niya sa mua ang 5 para sa Eid ang pamasko na mo bali G's yung gihatag gahapon ka G's din mi binamano gayon pag dito sa balay sa lulo mo na to post na kung sinina ang pula ito kung gisuot gapon lagi ka na mo dire Eid pa to itong mga miagi labay nga mga katuigan medyo guot-guot na ginako ay nidako naman dagay ko mualsa naman dayon mato ang ikaduhang grasya ang sinina dire sa kalsones o sapatos nya kadumdum mga itong nag-live ko nga pangutan naman sila kung sa'yo mong gusto gipangutan namin yung kada usa mga sizes and everything nya tapos sa kuan na sa final remarks na wala ito na nasunod di ba niyan ko nga garter diri sa liog ana ba kaning daari ba open siya nga garter ana dayon garter sa dire ito bitaw murag mo buka-buka bitaw ganahan man gugol mga fashion ba dayon garter pod sa kuan sa hips tapos iya ha sa galista man lahi man ang kuan pero ang color na sunod ingon man ko sa color nga pula kalsones blue ang sapatos itom ug pula para makuan mapares pud sa taas ba ngayon ito man po nindot man po siya pero tambok lang kay ko tanaw dako lang kay ko tanaw kay dako man sina dayon o gamay kung gusto man ko ka niwang katanawon ang suoton kanang gamay minsan tambok ka niwang po ka kung gusto ka nga murag dako ka lang taon suot kag dagko basta mo dre suot dagko murag kuan taw-taw basakan mga nihay dayon si ito man daw kung ipangutanan siya may color sa ako ang kuan sa ako ang pangibabaw ningon siya nga pula kasunis ningon ito siya kasunis puti kung nga blue na lang no kay wa mo koy blue nga kasunis puros itom man ilang ihatag blue na lang patos para magamit po din yung flight ba di naman palit bahag na lang paliton pang ilalom mamintay bahag ani dami lang paliton din yung bahag nga ego man tulo ka tao
Duha ka suotan, ana. Mga laylay naman. Ito, ang kaduhang kuan. Kaduhang grasya. Ang katulong grasya, ang among lulo, o ang katong naghatag po sa sinina, naghatag sa og kwarta. Naghatag na siya sinina, naghatag po siya kwarta. Nanay itong mga bata nga, permintin ako kadula. Nagtubutan ito siya. Mahatag sinina, mahatag pa kwarta. Dayon, mahatag siya og 3. Dayon kang lolo 2. Di 5 na, naka 15 na mi. Pa ma'am, bantay-bantay man tanan og pila ang usa pareha sa tanan. Dayon dugay na pinaabot na ako daghang mga tao ko mabisita. Wa may nanghatag, lungkoy man. Dayon kato gani nag-order mi og KFC. Gahapon kay gutom kayo dali naman mi gahapon og lakaw niya. Gutom ba wagi ko pangapi gani kay wa na. Nabayaan pa ni kusina dito sumbagay. Kay mo man ako dili mi manglakaw gahapon. Kaya mo to. Buti to nang order na lang mi nag-contribute mi og nangulikta ko og tag piso-piso, tag 1 KD. Tag usa-usa mi 7 man mi kabuok. So tag usa-usa mi nakaiti ko may 7 KD, di ba 7 KD man to ang among gibayaran. Di karon abot na ang deliver. Abot na ang among gi-order. Naingon na tong isuon, usang isuon sa amo ang amo, ang babae. Na siya nalay mo bayad. So nakalibre mi gahapon og KFC. Salamat sa Ginoo, manok gahapon to. Sige na lang manok. Dayon. Ipanguli na ko nila ako ang gikolekta nga tag piso. Ang usa dire murag almost 200 naman na sa ato ang ilang kwarta. Ang 1 KD dire 175 or almost 180 ana. Panguli ako sila ha. Nangaon na mi. Ako ka video pag pangaon na mo kahit ang lubat man ko. Oh, ako ang cellphone mo nalubat, dili ako. Salamat sa Ginoo sa kaduha, katulo, ikaupat na tong grasya. Dayon. Ana, mga hapon-hapon na. Ibiin na di ay. Muli na mi. Ayun kung madiritso mig uli. Apa day may hambitan nga ay muli na mi so nagkuan na mi sa ilaha nagbay-bye na mi sa ilaha. Aya mi nakagawa sa putahan na nanawag nang hatag og 1 KD. So napula na pud ang among grasya ang 15 KD na mo na 16. Naman 16. Mo na to ang ikapila naman to nga grasya. Primero ang 10 KD, kaduha ang sinina. Ikatulo katong kwarta. Ikaupat KFC. Ikalima kana 1 KD. Then ulit na mo. Dayon ang hapit mi dito sa balay. Sa igsuon sa among nga laki. Dito daghan tao perting salam-salam na mo. Na grabing smile yun, abot pa ako bulunggan. Ala siging kuam bati. Salam, Eid Mubarak ana. May nandunol so dito may nagtambay mi sa sa kwarto. Kwarto atong ulipon nga ibang lahi. Ito may tambay mi. Kabuangan ako to siya maayo. Joker man po itong isa. Dayon. Tagami niya og tubig. Katong chocolate nga Snickers. Ako magkabuangan nga. Taga itag kape diha. Mangina kay wa pa ko kapangapi rong adlaw.
Tagaan kong tubig, kay tagaan ko niya kape, iyam kong patuon dito sa mga agalon. Ning ko na, mauwaw ta diya, oy, mo, kapil, musalo-salo nila. Gayon, paglakaw na mo, ko alam yun, nananghid namin dito sa mga tao, sa mga agalon. Nanawag mo doon kay suon sa among lalaki. Dali, dali. Dali, dali. Nahatag silang duha. Tagdos. Tagdos sila dayon. O na to nga. Napuna na po o 4. Ang kuan, ang 16, himo ng 20. So, salamat sa Diyos. Nakatigom-tigom na dyan gahapon. Mo to. Na, ang 20 diri sa atua mga 3,000 na siya kapin, mga 3,300 mga anak. Depende sa palitan. Nakasapi jud. Awas-awas din ang grasya gahapon mga bay, no? Salamat Ginoo. Ipanghikap yun ang ilahang mga kasing-kasing nga kaging. Nagara po sila, no? So, kanang dayon, muli na mi. Pag uli na mo, nangapit man sila sa McDonald's. Abi na kung sila rin mag-order. Ipangutana pa mi. Ang sada mong gusto. Yung ko nga nung mangutana pa man sila, ay, nga ba man tayo sakit. Yung ko ni Rona, nagkatawa si Rona, ingon nga, unsa imong giingon? Yung ko nga, ikaw na lang bahala diha. Anak ko, ikaw na bahala diha mama. Unsa imong gusto nga ihatag sa amo, bisag unsa anak ko. Mutong ilahang gi-order. Itong kids meal. Ang kids meal nindot man pod kay namin si dulaan pagkapin. So, magamit ra ang dulaan, mahatag ra sa among mga anak. Okay. Burger, lami man po siya, burger. Soft drinks. Gayom. Dulaan. Ilang ipang uli na po yung mga dulaan. Gibahin-bahin niya nila sa mga duha na. Kay duha-duha may kadulaan. Umara to ah. Yung mga grasya gapong adlaw. Salamat sa Ginoo ah. Awas-awas yun, yung wala gi-expect ang mga grasya. O ba na, nahurot na ang saka kuan, saka platong gaumjok. Sisilihan lang. Bisa mga bayhan, puas kong tubig. Dera. Dayon, kung kamaytag, mang-order na lang ni sila. Uy, kay nalipong pa ba ko sa biyahe? Lipungon, magay ko sa nga tanan. Ano bang magbiyahe, bitaw niya na ako'y malantawan, bitaw nga mga basahonon gamay. Sus, magtuyok na gina akong ulo. Kung na, naunsa naman ni, ay, nahubog naman ko. Kung mayo, ang mga order ni sila, no? Para di na ako maghimog panihapon. Kaya di sila mo order, pila ka box sila akong himog panihapon. Tagsa-tagsa mo sila panihapon. Nya, lain-lain may rabag usara kaputahe. Nya, tagsa-tagsa gina sila pagkaon, daghan kay mga unsaron, mga sudlanan dihang, mga unsa, mga lalang mananap diha. So, ito. Pasalamat kinang order, gidungog na gitaw na ako mga pag-ampo. Ni-order lagi sila. Abot. Basta may na-orderan, may duha ka buok libre nga ice cream. So, di man sila mukhaang sa ice cream. Di amuan na po ng ice cream, duha ka buok libre. Kung giimo, kung gisaw-saw sa kuan. Gisaw-saw na ko ang french fries sa ice cream, lami man. Nga. Mama naman ang subilano ni Inday, nahurot po sa kaldero, magbomboradyo na ko. Happy birthday kay Vera Sase, Melixa Rosales, gikan sa imuhang mama,
Eliza Rosales. Happy birthday ni mo, bebe. Vera Sase. Sase ba niya? Vera Sase. Alexa Rosales. Hello kang bay Hazel. Zapati og sa imuhang labhag. Sa imuhang labhag bay nga si Roy. Hello nimo. Dugay-dugay na nako na lista ba? Pero wa pa nako ma-shout out. So, hello sab kay bay Christy. In Clona Hill. Hello bay kay Christita Hill. Kang Rose Ramos diha sa Abu Dhabi. Hello nimo bay. Salamat kay sa tanan. Kang suya ka sa luoy ka. Unsa man imong ngalan bay? So, hello nimo kang suya ka sa luoy ka. Suya ka sa luoy ka. Ang saan man pag-pronounce? So, mo na siguro to suya ka sa luoy ka, kung suya ka. Ano siya nang ngalanan nimo bay? Bay Imarap Nika. Hello sab nimo diha sa Japan. Daghang kay salamat. Daghang kay salamat ninyo diha. Hello ninyo tanan diha mga viewers nako sa Japan. Daghang salamat. Mga Bisayang dagko. Hello, abante Bisaya. Kang Litlit Tunya. Gikan kang Litlit Tunya. Hello sa Tunyakaw din hello sa tanang taga Davao. Gikan kang Litlit Tunyakaw. Pahardo. Lagi na pasti nagsasinagol naman yang ako ang gipanglista. Hello sa pamilya sa Banay-Banay, Davao Oriental, Bumuong family ug sa Marimon family. Gikan kang bay Pubi Marimon Bumuong Jimenez. Dira taas ang ngalan na. So dira bay nabumbong na nako. Hello daw diha sa pamilya niya sa Banay-Banay, Davao Oriental, sa Bumuong family o sa Marimon family. Hello ninyong tanan diha. Gikan sa inyohang suod nga pamilya, suod nga higala, ug suod nga lumulupyo ana nga lugar nga Sibay Pubi Marimon Bumuong Jimenez. So tanan na siya kompleto Ricardos na mga apelyidos. Kay Liami Ribada Diases. Hello nimo bay? Kang Greg Vincent Abinido Mendoza. Hello nimo bay? Nabasa na ko ang imuhang comment no nga niingon ka nga help me overcome depression. Abi nimo bay wala ka na ginusara sa ingon ana nga sitwasyon nga depression no? Ang depression usa po na siya nga hinungdan katong manok kay ginamos danhi napay isda katong gimarag nako tong naging tuig. Ang depression ba usa na siya sa hinungdan nga nung dugay ta makatulog. So kinahanglan nato na siya nga tambalan ato kung kaugalingon na makatabang ni ana no aron na mawala na nga mga problema. Sama sa kung giingon ninyo nga lantawa ko dili na ta nga problema no. Sige lang smile Ginoo ko. Murag way problema. So, daghang mga paamaagi para dili ka makabati og depression para di mo na mabatian. Daghang mga pamaagi ba lingaw lang nimo na imong kaugalingon. Pinaagi number 1 sa paglantaw sa akong mga videos. Tanang hutda ng mga videos na gud sa page perting daghana. Pag andam lang danong haplas basig panuhuton ka. Dayon, napagidaghang mga pamaagi maglantaw kag mga salida sa YouTube, mga comedies or magbasa-basa baga karon og mga inspiring stories, mga ingon ana. Ayaw lang og lantaw atong mga salida nga mga sentimental no. Kay samot na nga makakuan nga samot na makaduot sa imong gibati nga depression. So natay bation nga mga unsa ni mga kasakit, mga kaguol, problema. Ayaw jud mo lantaw og mga sentimental nga mga salida. Kay samot mo buot ang dughan na naday. Natanaw mo sa mga comedies and everything. Siyempre, tanaw mo siya kung dagoy. Bita ako, hindi lang ginhalata nga daghan iko problema. Sigdanan akong problema anto sila na lang mulaya sa akong kaugalingon mga higala. Kaya ang mga problema di man malikayan kung naana gyud ang problema mismo no ni hapak na gyud ni imuha na gyud ni lock do makabuktot usahay.
Di gid malikayan nga makuan ta, ma-stress ta, ma-depress ta, magunahuna ta. Pero wa man tay mahimo sige ta gunahuna, mag-usa mo kinabuhi nato padayon gihapon ta kay parabi ta gunahuna atong kagalingon ng gihapon ng mag-lesson. Atong kagalingon ng gihapon ang unsa ni ang mobalik mo uli lang gihapon sa kagalingon kita lang gihapon ng marapirapan sa kalisod. So hindi naman problema din nahiluna naman so pangapagsulay na sa itong kinabuhi pamaagi lang na sa kahitasan sulayan ta nila kung unsa kita kalig-on sa atong pagsalig atong itugyan ang tanan ug iampo na tong tanan pamilya lang ta mag-istorya niya mga gid sikreto no pagligo nang di sa mong kagalingon by Greg Vincent Abinido Mendoza nauna alang wala ka nag-usara sa imong nanang sitwasyon ug una alang ang imong pinaka-worst unsa ni pinaka bugat nga problema nga naabot sa imong kinabuhi nga imuha siyang nalagpasan no una lang nimo nga nakaya ganito nimo kani pa ka diba so laban lang ana lang jud ta so by curry ansa ni kang by Karishime uy ginawa na ko kabasa sa kong sulat kay ingon naman igsulat sa doktora oy sabagay akong suot karon mura magdoktora no taga-tuslok sa pusod kang Karishime Karen mo lagi ni bay Karis Shimei Karen basta ikaw ni bay ko na bahala mo sabot bay Rodelyn Noliora hello ni mo bay kang Del Pitogo hello ni mo bay kang bay Jen Lastra hello bay salamat kay bay ha kang bay sani kang bay Del kang Mutya ka Baliling hello ni mo bay kang Sha Mandawi hello ni mo og kang Christine Joy paki-shout out ko sa akong anak inday nga si Joy Ann Arcadar Samira Roda Muhammad gikan sa ilahang inahan nga si Christine Joy Arcadar di ra ba hello unsa ni hello kay bay Melody Panis din sa Cavite salamat kay inyong tanan so maura man to akong nakopya no mga higala so daghang ay salamat sa tanang mga naglantaw nako ako nang hinaot nga mabasahan na ako na tanan ninyong mga komento kung mabasahan ako mapa-shoutout mo bisan wa ko naka-reply na isulat na nako siya dayon o bahala na so mga busy pa man tani sige pananggi panigway ka ba makirog kuan kanding salamat kay inyong tanan basta padayon lang kita sa atong kinabuhi bahala nabuktot na ta sa atong mga problema diha basta kay normal na kaya ho nato ring tanan kay kung sa man og tagdo na sa ng problema kita ra man pod ang maglisod sa atong kinabuhi unya makabati mo nagnawong so sumayan lang kita sumayan lang kita kanunay kada adlaw ismail kung paminaw nimo nga kanang bugat na kay imong paminaw adto sa amin paminaw panamin sa amin dan ismail nga di ba lantaw imong kagalingon di ba maka-ismail na kay siya unsa naman ni dagway na ko di na ni pwede ana ba ini pwede kinahanglan ako magkuan ani magpanayon sa kung kinabuhi basta padayon lang kita sa atong mga maayong ning kalibutan ng mga bay no bahalag mo kinaunsa ana man gid nang kinabuhi dunay ko sakit dunay kalipay dunay sa ibabaw dunay na sa ubos kamor gyapon ta ani bahalag hain ta dapit ipadpad ining madanlog tang kalibutan basta bahala nang girang kitas-an ato lamang itugyan ug gisalig kani ang tanan daghang salamat og kini ang inyong likab-kab inyo ni Sarah May sa Facebook gimo radyo